Iro. Iro. Buutan ang akong iro. Iring. Iring. Paraygon ang akong iring. Isda. Isda. Matahom ang akong isda. Langgam. Langgam. Maanyag ang akong langgam. Kuneho. Kuneho. Puti ang akong kuneho. Bao. Bao. Gamay ang akong bao. Kaka. Kaka. Itom ang akong kaka. Tuko. Tuko. Dako ang akong tuko. If this video has helped you, please like and subscribe for more. Daghang salamat.